mga binati o minahal kong matalunod. Okay. Karong ang adlaw day sa pagpanghatag sa mga assistance sa mga OWA katong bitaw mga abroad nga adunay gihatag nga assistant ang gobyerno. Okay. Adtong bisitahon guys kung diin nag-distribute o financial assistance sa mga abroad nga gihatagan sa gobyerno. Okay, Iko live there is municipality of Matalong guys. Atong bisitahon guys kung diin kung unsay kahimtang adto atong himamaton o atong pangutan-on nga kay gi-releasean man sila karon sa ilahang murag financial assistance nga gihatag. Mao ni ang mga abroad nga gipanghatagan og assistance sa gobyerno. Okay. Okay guys, mo ni ang ginikon. Welcome to Matalong, welcome to Iko TV News, ang channel sa kalambuan sa lungsod sa Matalong. Okay. Sada yan. Okay. Mo ni mga nag-abroad nga gipanghatagan. Hi madam. At sa asa mo nga ko ano daw? Abroad. Sa gawas? Uwa. Sa asa mo nga ko ano? Sa Saudi. Okay. Mao ni gipanghatagan og mga financial assistance sa gobyerno nga mga abroad. Okay. Salamat guys. Girlisan sila sa kuan kanang mga murag hingabot ng ilahang assistance dugay ra niya pero nahatagan na jud ang ato ang mga abroad nga mao ni gipanghatag sa gobyerno kung diin abroad right. Okay. Mao ni nanay. Okay. Nanig mga area kung diin nag-on og mga documents. Karon ang adlaw sa pagpanghatag sa mga financial assistance sa mga abroad diri sa lungsod sa Matalong. Okay guys, good luck o happy sa pagdawat sa inyong assistance sa atong mga bag-ong bayani diri sa lungsod sa Matalong.